sa kaawit. Ang napadasang kaagi karon, mao kining sa kalalaki nga tagaming Lanilla Cebu. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Mark. I love you, Connie. Mark, Lugay na kung nakagusto nimo kung may chance ka ko. nga namulimod pa man ko. Ang tinuod, may gusto sad ko nimo. Nasa ito pa, imo na kong gisugot. Oh, Mark. Uyab na ta. Oh, yes. Salamat ko. Salamat yung kayo. Yaya ko di mo. Nakauyab naman mo ni Kuni, di ba? Ay, gikaloy ang taon, bay. Yo. Ay pagka, na nakauyab. Ako yung taon ini. Ay, wag ginahin mo. Ay, suway-suway ng mutong ako. Nagani kay gisugot ko. Ah, kumusta lang ga? Kinsay mong gilangga, uy. Ikaw, good. Gusto na ko nga langga nga tuntong kanay. Aw, mao ba? Ang saman okay na ka nga langga nga tuntong kanay. Okay ra, uy. Ninat pa sa paminahon. Langga. Waday, dili ka busy? Okay naman. Wala naman ko'y buhaton. Nga naman. Sorry ang tataba. Gilaim ko sa mo, good. Oh, sige. Oh, Mark. Abi man akong manurita. Nga nanood man ta din eh. Labo ni mo, dili. Dili mahitabo nga mosugot ko nimo kung dili pa kanako love. Kung mao, musugot ka kung say buhaton ako nimo. Ha? Tinatabata kun. Nibawari ka sa buto kay pasabot. Kun, Mark, masig mapagtus ko ha. ay kabla ka. Di ka na ko pasagdan kung mumapos ka man gani. Basta ba yun ha? O lagi. Matugay na kay kung naglungot-lungot mo. Kun, Mark. Yatis ha? Bugha gyud. aw, kuha gid ba eh. Bani sa gini mo eh. Unya, kung mumapos si Kuni. Aw, magminyo eh. Langga, may ibalita ko nimo. Usa man na nga. Mabdus ko. Ha? Oh, ano mag-uulog ka? Unsaon man hiron. Magtipon ta. Ha? Magtipon lang una ta. Unya ta magpakasal kung magkatigom na kung dako. Oh, Kung man okay ra nimo nga magtipon ta. okay ra. Ah, sige, mangita ko gatong kapuyan. Naga, ato ko ha. Mujuti na ko kay basig daghan na ron ang mga magpatupi. Basig gipangita na ko ron sa akong kawan. Sige langga. Unya okay ra nimo nga ikaw lang usa dinhi sa atong ipuyan. Okay naman. Ah, sige, ato ko. Bye. Bye. Dugayan ni mo eh. Dagan kay customer kanina. Ang uban nilakaw na lang. Ah, nabisid ko ba eh. Usaw nga nagatiman pa mong sa among ipuyan ko ni. Oh, usa ko di. Nagpipo mo? O ba eh. Usaw, mabdos man. Oh, nindot na bay. Lalaki pa abuto nga anak. Bay, ikaw lang sa dinhi sa shop ha. Ano naman ba eh? Magpaayos ako sa ko cellphone. Ah, okay. Okay ba eh. May problema. May kamasad. Mingawa kita eh. Lima raman katao nagpatupiron. Ay, ito ni mahimula. Kinanan nga mo sa lain ko ini. Kay mga nakay na rabas ko ni. Ya, nasa masay mong isadlayan bay? Iyabal-habal lang ako ng akong motor. O mahapon. Ay, awat lang ba makatigom-tigom ko. Oo, sige bay.
Mao ba? Di ba di gibiyahin mong motor? Uday, yawat na lang ba? Saan nga hinay mo kayong panupigod? Maayo hinuon kay mag-prenatal na sa baya ko. Kinahanglan ta og kwarta. Mao lagi day. Mag-dubli lang akong pagpaningkamot. Sakit na. Oh, di ko para. Asa ka, miss? Sa unahan ako kuya. Pero sa dunon lang. Okay. Ya, musta man biyahe bay? May na lang, naignagmay ba eh. Ikaw, gusto naman ka? Dagan na patupi? Kamay ra bay? Sige lang, nagpuntahan lang sa... Nagpuntahan lang sa taba. Eh, basin pa na sunod buwan, kusog-kusog na ni. Nadugay mas ba, Junjun? Asan sa kanina nagdaglaagay? Motopi ka kuya? Oh, day, dali, so lang. Ikay magpatupi? Dili uy. Kiring bata. Oh, joke lang to eh. Ipatong ang bata, Andreo. Uy, ala, Naon sa ka kuya? ikaw mo tong akong pasahero atong usang adlaw, no? Ha? Ninumdum ka, ako ang imong gisakyan atong usang adlaw. Katong sudulon gani. Dara ko motor ay, nanay. Oo. Ikaw dito kuya? Ako yung taon. Kugihan na gud nimo. Mamasahero pa ka nya manupi pagyud. Ay, maningkamot in taon og maayo, aron mabuhi. Tupinan ko. Ayaw paglihok, bebe ha? Kay tupihan na ka. Imong anak? Yayara ko ini uy. Salamat kuya. Ay, magsige kuya na ko eh. Bata pa kay ko. Ang ka Mark, ikaw. Jenny. Hatagi ko sa mong Facebook account eh. Nga naman? Aron ba kung magpatupi ka og usab sa bata, magchat-chat na lang ta. Aron ako rin magtupi sa bata. Noon sa ko eh. Di mo nilumawa si Jenny sa kuna-una. Ako sa chatan bi. May kinatugs ko ni. Mark, nga na tayo nakikita man ka na ako. Pasensya na kay Jenny. Abot ba eh. Sukad lang nga nakaila ta. Nagsige naman inoon kung gunahon na ni mo. Mark, Muang ko lang ko ni mo has tinuod. Galahan kay ko ni mo. I love you. Mark, May chance ka ko. ang tinuod. Gaan sa kayo akong buot nimo. Kung muna, uyab na ta. Oh, Mark. Thank you kayo mong gitugyan ako ng imong pagkababae. Ayaw ba ako pasakiti, Mark, ha? Ikaw rin nakaunan ako. Ay kubala ka. Di ta ka binuangan. Ginoo ko. Pasaylo ako nakasako ni Kuni. Pero tao lang ko, Lord, nga naanon sa tentasyon. Langga. Wa pa man kita matug. Wapa ko na pa, langga. Katug na, uy. Mudsulti para makaugma. Gimingaw na nun ko ni Jenny na. Ako siyang tawagan. Tawagan ako sabi, basinog, may time siya nga makita mi. Oh, uy, hala. Wala ko madang akong cellphone. Langga, nakita ni mo akong cellphone? Oh, Mark. Ano sa mga langga? Ganong nabuhat ba din mo na ako? Unsi, May nanawag sa mong cellphone. Jenny ang pangana. Og niangkon siya na ako kaimo siyang uyab. Og may nahitabo na din yun. oh, Mark, sabay sa nako ni mo. Kaya mo akong gipasakitan. silo ako. Natinta lang ka. Dada ako ng Jenny. Oh. Dada ako kung dili ka gusto mo biya ko ni mo.
Igura! Sakit ka na, ha? Rizal, bahis ka! May kaipon na ikaw, og mabdos pag yun ha? Sinaguyab ka na ako, Mark! Sorry, Jen. Karon nga na magiging duha sa mga tubagan, Mark. Magklaro ka ita. Ha? Isa may mong pilion na mong duha. Ako? O kining Jenny nga bag-o lang ni mong kikaila. Tubag, Mark! Ang gulo na ko, mahal ka, Jen. Pero mas piliyon ako si Connie kaya may umaabot aming anak. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka, buhay ko'y bigla. Dako ang akong nahimong sa duha ni Jenny ug ni Connie. Apan mas gipili na ko si Connie kay may umaabot aming anak. Sa mga naminaw karon, ayaw ko niyo sunduga nga nagpasakit sa mga babae o dinhi lang ko kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa Artemen. Mao ka mga higalan kaagi ni Mark nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga yang